Mayong hapon kanatong tanan guys. Hapon na diri pero buntag na dyan sa Cebu no. Ako ipakita ninyo ang akong mga prutas. Mo ni siyang among gawas. Mo ni among gawas among balay. May daghan ka mga bunga no. Swerte kami diri kay ang among timing ni nga among nakuha nga balay na yung mga prutas. Mo ni siya pear, raspberry. Morning raspberry diri. Gano kayo siya bunga guys. Thank you. Ako na ni pupuon basta mo ni siya raspberry. Nga ipakita sa nako ninyo ang among pears. Mo ni siya pears. Nigdagko na ni pupuo na ni nako guys. Mo ni siya pears. Mo ni mong pears diri daga na kay siya bunga. Oh my gosh. Please like and follow my reels and YouTube channel. Mo ni siya, apple ni siya. Pero gagmay pa ni siya guys. Di mo pa pagbunga ani. Hapit asad mo winter diri no, ini ka March, winter na diri. Tulo ka hangin kay diri oh. Mo ni among tulo ka punuan sa apple. 1 2 3. Ay kangin, grabe ang winter diri karon sa init. Mo ni siya apple. Nya pakit-on ta mo sa plum na mo diri ha. Mo ni siya plum. Lain, mga daghan na sa mong plum. Sus, Diyos ko, mo ni siya gitawag og plum fruit. Lami kayo ni siya guys. Mahal kayo ni sa mall. Mahal kayong kilo ani diri. Pila ra kabuok ang $12 sa plum. Gana kayong bunga ng plums. Thank you Lord. Happy na po po ani. Nagana kay bunga ang plums. Nasaan mi grapes diri pero wala pa siya mo green ang color sa among grapes. Mo na ni siyang grapes ng gagmay pa. No? See? Nagana kay bunga sa dang grapes na mo. Mo na siya gitawag og plum fruit. Daghan kay bunga ang plum. Kay bunga. Kanindot sa weather karon. Bugnaw nga. Ano siya mo ang garden. Garden na mo. Daghan na kay pears na mo. Dapat na. Oto na lang mo siya na. Kwadyo di siya. Mura ni siya bayabas diri sa to pero tamis kay ni. Tamis kay na guys. Muni mura bayabas mi siguro ni sa to tawag pero fierce diri. Kay mura man siya glami og bayabas guys. Po na gani ning uban. Wala pa ni mo. Nahulog na siya. Ano na siya guys. Mag-vlog na sa kong balik inig dagko na nin mupupo na ko sa amo ang mga natubo nga fruit. Thank you so much guys. Bye.